So, good evening guys. For today's vlog is naatay tambike sa atong mga barkada. I think it's the first time na nagtambike me as mga puro empty. I mean not all pero kasagaran sa mga kay mga empty users. Dito may magtambay sa may Shell Bago. And wala lang. Just have fun, and I hope you guys have fun watching this video. Let's go. Ganito na lang ta. Cold start, MTO3. Sorry neighbors. Not sure if ang akong angle sa camera kay okay lang, kaya wala na ko time para maka-adjust kaya para at least makaabot sa beta place. Ingon man gud nila dito daw na wala day ulan, so I don't know, we'll see. Pero ito lang nato gamay ang atong motor. We haven't started this in 2 days. Paabutan na natin siya 2 bars, then we will go. But nagawa pa dyan akong kuhan ang ako ang belt bag, basig na ganahan mo sponsor dra. Belt bag na ako nagubay ang zipper, so kung gamit na ako karon kay kaning panligo nga belt bag, waterproof, so may na lang kay nagaulan pud, so tama ra. Grabe ka lang ngayon tawa no. Ay naka sa Yamaha Ulas. Okay. Sir. Okay. Sa may Yamaha Ulas kay nami isa ka barkada po. Padulong pa siya? Padulong pa siya? Wow, oh. Tama palagi ko. Utang inasa manigikan. What the hell? Oh my god, no way. Asa nigikan? Ngano naman nigikan ani? Sir, Ngano naman tama palagi ko. Gago naman nilaptos ka sa Elenita. Iyan eh. Seryoso? Sir, imuhan eh. Putang ina kong gasa. What? Oh my god. Sakit mo. Oh my god. Grabe! What the fuck? Surprise lang kayo? Grabe naman. 7,000 ang udo. Napamidwa na kauban actually. Mapas na daw sila unya. Kaya ang isa napasaskwelahan, ang isa wala pa nakapanangkin. Oh my god, grabeng ulan to. Biringduhan na ko na MT-09 o MT-10. At
it's nice to have in our group of friends or circle of friends. Grabe. Gi-surprise gud mi ni Sir JCT sa iyang LT10 ba? Nagilom-ilom ra ning duha ba sa ilang transaction. Grabe. Diyan yung reaction kita ganiya ba, pasensya na kayo sa sagit-sagit. But goddamn, look at these bikes, bro. Pogi niya kay paminaw ng MT-10 bike. Grabe. Naka-SC project. Wala naman siguro kayo madungganan yun eh. Overshoot si sir. Here we are at Shelbago. Tambay lang mi dire. You know, just relax, chill, probably get some coffee, and who knows. Creme Bruce Lee. Ay, mag-vlog ko ron. Balag ulan. I-surprise me ni Sir JCT. Grabe. MT-10 manday ni. Hello po. Grabe ba? Asa mo tayo MT-07 sir? Balay. Grabe. Ano tamo ko ato 260. Pagpaugat ta mo kay dito ako ta. Kaya nya pigatag pa ako. Asa ni brand new? Dili. I-trade na po sa akong pick up. Kaya nag-add pag yun dyan. Cash. Swerte kayo. Di na po. Sino pa yun kayo? Unay, mura po gas-gas? Di. Kaya ginigtong ba? Tumba ni siya. Ay, kana naman day. Minor naman. Dili. Wala pa cheese pool. Pero at least, wala siya sa line. Oo. Wala igo. Ang chassis niya. Wala igo diri ba? Wala igo diya. Katuras, spool lang. Spools. Oo. Kani. Ay, ano man dyan na? Kanang at least, no? Tabang yun, no? gani. Mama dyan na yung purpose. Sagang. Grabe no? So, magganaan ko dalawang 29. Ano man? Bastos sa kayo no? Kusog kayo mo, Jack. Ba't po tayo? Init. Init. Kadrive naman ko anay katong Oo? sa asa may nga to Quezon. Quezon. Bukid nun. Init, no? Kusog dyan kayo siya mo wheelie. Wala man siya ang tawili. Wala di ay. Mga di ay. Yung pariwani na siya lift control. Side-tech yun yan.
Ayusan. Kami na lang nabili na ni Ha? Kami na lang nabili na low CC. Kuhon. Ay nakababa man pud niyo? Or stock na ni niya? Ambot lang. Kay na may baglis-baglis oh. Murag Bito na- gani. Baba na rin tayo. Pero naka-lower dyan, no? Ibaba. Oh, naka-lowered. Yung pagkabanon ako, positive taas man eh. Pareho sa R1, di ba? Taas. Taas. Kaya ang R1, mag-taking good ko. Sulay ko lingkod. Murag pareha sila kataas sa Center 9. Oo. Di pareho na. So, libot-libot lang mi sa Davao, then eventually manguli na pud mi. Tagsa-tagsa na pud mi manguli. So, yeah. Pagas lang sa sila mag mini loop mi. Mag-ride sa gabi guys. By the way guys, I don't know if napansin ninyo, but ang ato ang motor kay lampas na siya actually og 30,000 odo, mag 32k na gani. And apo ko yung video na ginaplan pero ginatamad pa ko execute like 30,000 kilometer review sa akong motor on the MT-03 kung kamusta ba siya. So yeah, maybe in the future stay tuned. Hopefully ma-execute po na ako na idea. Medyo busy pa man good sa ano, mga activities sa paakay. Madunggan kay saba kaning motor sa MT-10. Nabili nami. Sila? Hello, hello? Hello, asa mo? Namin diri sa kuha sa may Kunbi. Ay, ano? Naguna mo kay nawala man gud si Mojo ug si Zek. Ginahulat na mo, wala gyapon sila. Nawala sila Mojo? Oo. Nawala man. Makontak ni mo sir? Nakauna na di ay mong barkada nano sa lanang banda. My God.
sa lanang banda, my god. Nagulat mong good me. So nidiretso sila dito sa may boulevard ata or sa Baguio ambot. Anyways, apa sa mi. Meanwhile, Asa ka sir? Nawala lagi ka? Abi na kog ni uli na ka? Asa kong motor? Ay, saan na na? Diri na lang ko na motor. Giatay. Biskat. Gikawat akong motor guys. Hindi majukuan na dan eh. Sa mana shifteran eh kaga lahi man. Yatay. Nabuang. Anyways guys, thank you so much for watching this vlog. I'm actually not sure kung ma-upload dyan siya, pero of course if makita ninyo na vlog ay hindi uploaded siya. I hope nag-enjoy mo as much as we did tonight, and see you next time. Peace out.